Sa Tupi, South Cotabato, gipatay sa usa ka lalaki ang iyahang misis ug duha ka anak nga 5 ug 4 anyos tungod kuno sa selos. Sumala sa kapulisan, gamit ang kutsilyo gipangdunggab sa amahan nga si Alan Didal ang asawa ni ini nga si Beverly Didal. Lakip ang ilahang 5 anyos ug 4 anyos nga anak sa ilahang balay sa sitio Glandang, Barangay Cablon, Tupi, South Cotabato. Sa investigasyon, gisundo pa sa sospek ang iyahang misis nga nagtrabaho isip kasambahay sa General Santos City Biyernes sa hapon. Pagkagabi, natingala na lang ang mga silingang igsuon sa sospek nga dunay nagsyagit nga patay na kuno ang magbanay. Dayo nakita ang sospek nga naggunit og kutsilyo ug duna na say samad sa tiyan. Samtang nagbuyod na ang patayng lawas sa misis ug mga bata sa kwarto. Gisulayan pa og dala sa ospital ang sospek apan namatay na kini samtang gabiyahe. Gituuhang selos ang hinungdan sa pagpatay human kuno ginatago sa misis ang cellphone ug duna na kini password.